Duha ka gingong drug den ang nadiskubrihan ato sa managlayong operasyon sa Mati City sa Davao Oriental ug sa Davao City. Din 7 ka drug personalities ang nasikop. Ani ang report ni John D. Esteban. Sikop ang duha ka target sa buy-bust operation sa mga ahente sa PDEA Region 11 sa Barangay Central Mati City, Davao Oriental. Ang mga dinakpan na ilhang sila si Gian Alexis Flores, 31 anyos, usa ka real estate agent ug number 2 sa provincial target list sa Davao Oriental, ug si Christopher Alizon, 41 anyos, human matud pa na maligya og illegal nga droga. Sumala sa PDEA 11 nga taod-taod na nilang gimonitor ang lihok sa mga dinakpan ug nasayrang ginahimong drug den ang balay sa sospek ka si Flores. Aton sa operasyon, nasakpan sab nga nagagamit og illegal nga droga ang usa ka Norwin Liges, kinsa giapilog dakop sa otoridad. And ubay-ubay po na confiscated to ma'am, no? 11 pieces nga transparent plastic sachet with suspected shabu in different sizes, weighing more or less 11 grams with an estimated street value of 165,000 pesos. Samtang, gironda sab sa PDEA 11 ang usa ka drug den sa Sandawa, Davao City na miresulta sa pagsikob sa mga sospek na sila si Ranulfo Canoy, 46 anyos, number 2 sa priority target list sa syudad, ug si Jeffrey Barnaquea, 31 anyos, usa ka delivery driver, ug number 8 sa city priority target list. Giapil sab og dakop ang mga naaktuhang migamit og illegal nga droga nga sila Rodel Agupitak ug Julius Arbulario. Ang mga dinakpan mag-atubang og kasong paglapa sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act. Sukad Enero ning tuiga, mukabat sa 1.3 million pesos na nga kantidad sa shabu ang nakumpiska sa PDEA 11. Ug miabot na sa 751 ang mga nadeklarang drug-cleared barangay sa rehiyon. Na mas lisod po ang pag-sustain ani ma'am. Dapat trabahoon yun ng maayos sa itong mga elected public officials, particularly katong badak anuman. Dapat ang ilang barangay ma'am is dili na gyud masudlan og mga drug personalities, ug dapat ang ilang barangay is wala na gyud nagagamit og illegal nga droga. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.